morning! Welcome back again sa mong channel, Kin and Kim Family Vlog. Sa tuwing taon ligos Kim guys, kamanuli ko numi ni jag eskwelahan. Manuli ko numi school, ingon si Ja. Asa man ta manuli school? At ito ila kuya. So ila kuya Kin. Wa may presko, wa may kuan na to, nursery. Uy lang mo. Nine nursery guys, to is private, na kay taglibo man nagbuwan. Pastilan di ta ka-afford na. Sunod na raman siguro to guys. Naligo ko. Iko na gamong bibi. Kay manuli na ko nung pun big eskwelahan. Ngayon si Ja, manuli tag school ma. Kay may school lagi ko si Ja. Ginuukong saan naman ninamo guys. May school na magamang badging kamatoy. So, yan na guys. Ready na gamang estudyante. Shush, pastilan. Ginuukong na ba dyan ni Jang ready na dyan si Ja. Asa. Ready na ka adjo. Kaso wa pa may eskwelahan. Aralaw dyan ang itag eskwelahan guys na. Tumi ila ma. Asa ka? Tuta ila ma. Ila ma'am. Pa-enroll na ka? Pa-enroll na ko na siya guys. Adong may karos katipunan guys. Kaya makatot mi daris manok. Ya. Katod mi manok glass at Esther. Kaya kita sa daris katipunan guys. Kami estudyante mapakita ng eskwelahan ng lupa. Ang taon sa isang bag. Huwag pa malagi ang isang mas edad guys na kanina na pang nursery. Saan taman yung may nursery? Narisama na yung nursery. Nagpuspuan, private one. Ito na guys, saga maghihatid nga chicken. Ay nang kanda ay. Ikaw, sunod, estudyante. Mas katipunan ni eskwela ng estudyante guys. Passion fruit. Wow, lami agi ka ang kim. Lami be? Oy. Kim guys, manigot to na Kim niya. Batang gamay yung badzi, ha? Ipod. Saan naman ang amang estudyante, ning abot naman yung katipunan o pangitag eskwelahan. Be. Ato na lamang ka skuan, kinder. Visitor na lamang ka, ha? Visitor na lamang kanila, ha? Kim. Ka ato, ate Inday ka. Kamag-eat na mo ka. Dili. Dali? Ito po. Kaya nagbatang gamatoy. Okay, so tuloy na kaan si Kim. Very good nga bata. Ihaw silang chicken guys. Maghinalang. Ano saan ito hinalangon? Guys. Gisa na sa ating panakot para tinulang ate. Tinulang bisayang manok. Tinulang bisayang manok. Talagang humutan nagpanakot to eh. Luya sa ako. Ngayon na ang paa.
Awayan sa una. Ang ang paa. Bisayang manok. Oh my God. Ana dahil guys, bisahon. Ako, magkuhan ni kabawan. Pagkakan ang mawa ko ng mga kuan pino. Kumoy man na yun, sige. Tiklo nila. Pagkaan sa, pagkaan. Kaya rong, unsa ini ke na. Sambuan, bites na. Okay. Nah, guys, laghan ng buwak si ate di ah. Dia siludjong isang ipang kuan. Ladi apud. Ladi ah, rang kanais ka adjo. Say nga andan iti. Kare-kare na bayulit bitaw. Say nga andan ni Nija, lami manignahan kani. Ha. Kara guys, di agit. Nga ko ati dari kuan. Saha. Agan di kare di ah. Makaliwat ko dari bargitid nga bagjang. Lagi. Mas majo pa dahil nga ni mo kuan nanti kay mo anak pa. Agka to hinuong lagmig mga kuan kay wanang anak. Toy kay idiboy dato arang mang dakuan ng ija. Why anak majo. Majo pa ni siya. Dara guys, hatag ni ate. Kaliwat na kog ngari, barigitid nga bagjang. Uy. Nice. Panihang padaghanan datos bahay. Dara guys. Lagi. Rang kanais ka adjo. Tagan kong ate ha sarang kuhaan guys. Karijut. Dara guys ti ah. Hala, salamat ka jong ate. Taster lagi tagaan ko ni ngari barigitid nga bagjang. Hasang isu dari. Nang ibutang agdutang dijut. Karong isa mga kuan. Hanap pa niya padaghanan. Hala. Salamat. Dara guys, sagos tinula. Kamunggay. Ukban, natang-ukban. Yan na. Grabe, bukaw-bukaw na ti. Masagi jang timpla. Be. Sang tilawan niya so majo na ba? Majo na ba niya? Higupon. Guys, grabe ga lundon na kamunggay. Yan na, tinula. Salami pa dyan ni kay bisayang manok. Asa? Nati. Pwede na ni. Grabe. Ukawan sa ni. Oh, na. Asa rin bon dabda abag kadyo. Grabe ga. Ini ya guys, Pilawan. Hindi na balik. Ato ate. Ato nagdang ko ang lasa. Ana guys, maghukad na mis ate. Hala. Lami na uy. Oh, lami Muna tinula na rin guys ha. Lami kadyo. Yan na. Ang tinula ni ate. Ya, grabe. Lami adyo na nagsabaw. Lami uy. Dadas. Tawagan na sila longgay mga anak talong. Dali na. Tawagan sila ko undoy ka. Tawagan ko. Tawagan dali. Dali na mo. Udto na. Ito na guys. So na naguna nagbajing gamato ito Dali na pi. Poko na pi. Dali na sabaw na. Higop na sabaw. Nganta ni Jo. Ito ba guys Lami ang sabaw. Batikim, kaon. Karay mo unod ya, unod. Unod. Sabaw dia. A few moments later. Mete. Thanks ang flower. Pizza sa home vlog. Ako na sa ate guys, puhon. Ito na Mia, kay hapon na. Babay na ate. Ha? Udo mo na. Nami guys. May manok niya. Kada nagsaging tuwas sa isang kushi. Agang buwak, ibatang daan, di mo lupad. Ano ko'y buwak. Bit. Kaya mga estudyante, wapan sa katuudog eskwelahan. Pwede ka kita eskwelahan. Kala ko sa'yo na papa.
Natog na ka no? Ha? Pit mi dari ka rin sa ila idiboy guys. Kay nasa sila trabaho unog mas papagabril. Mga nalaman. Ito ang hapit pang Gabriel to. Dara mas kim-kim dari ka natug na ah. Tug magmang baby girl. Dara mi huwat. Isang kamalig ararabad sa kanay. Isang kamalig sa una. Karon ang sana nagusbat naman. Gusbat sa bagjo. Daras Gabriel. Ito na? Stilan. Hindi ba rin nabalintong na magmanok? Tugog na. Alag, katugo na sa naman uy, susis na pong baka. Ikaw, nagkagubot nagbuhok. Stilan. Pa, mapugang na to, pani. Nagkasa, ang giambakan guys. Kaya ram, mautag agyanan. Nagkagabato. Stilan. Ano guys, mo nang isa dari manok. Nga laki probuhi ni guys, adi ang muslutan o magkaginhawa. Ang una sila kim-kim si Papa Gabriel. Balis baka. Tapos idiboy guys, ang balis ang baka. Kana? Ano mi? Uli na mi guys, ano mis bye. Kada namig manok kaya mag-ipaupa daris mahinangkan. Tiga magibatag siya mo. Siya mo na sa. Akatong bazipon nga imong gidangan to. Balo-balo basilan to, balo-balo. Basilan. Tapay manok ang magidangan to guys, basilan. Dagkeun ba zakar nga paliwat pud midari. Siya mo. Dako dili. Dagke sa kaliwat ba. Dako pa ning Paupahon. dako pa ning kuy ni. Dagke sa taas ug lawas na guys. Dako pa ning kuy ni. Dagke pa kuno nahe basilan. Ano naman to pa kuan guys, pasanadyon. Liwat daris mahinangkan. Damo kang kuy ang susi. Dana ko iliwat. Nakapaliwat ng gasod ko guys. Tiya bagjang. Ay, hanaga ginita ng maroon. Mamat ka zote. Kim, no Kim. May snack ta. Snack ta guys. Yan. Uwang lubi. Kud na siguro na no. Mapalitan sila sa kuya. Tiyo bagi kudkud ang nagka. Kudkud ko nung Gabriel ang kuhan. Kudjos. Bagi kud na kanay. Nagpalitas ay si Roxa. Ang palitan nila sa kuya guys. Huwag si kuya kinkin. Ice ba ice? Isa-isa ra. Ikakinkin. Pila lagi dua. Inja. Init pa. Hatid. Snack nila kuya guys. Huwag ni kuya kinkin. Hindi na may kakimkim. Kamuti turon. Ito ko ro may bata. Hindi mo kaon. Mati Kim. Ano mo daga Kim? Ang dako. Madaki mo ro. Wasan karon. Right, sa may litson guys. Oh, ay sa Litson manok. Wow. Yeah. May uhi. Di mo na. Pwede kuan. Pwede ka rin. Asa? Ha? Nabatang ka. Ano mo? Ha? Sa pagwito. Nanakim. Lechon chicken. Wa pa man nahurot tag isang kamuti turon. Wa pa nahurot tag isang kamuti turon guys na. Ipalit pag ko ila kuya di ah. Ipalit ko mi og lechon manok. Salamat ka zo ma'am di ah. Kaya gani halagaan magud mi gani guys ug katong tinulang manok. Ito sila Ate Esther. Ito sila ate, naglaag mi ganina aw naghatag mis manok. Tinulawan pa sila sa ate. So kung mga bata magkakaon pa sila dahil ilang lechon manok. Hindi pwede saging. Di pa ito sila anzay nag-uli kas iskulahan. Ngay kutas baza ning gikan og iskulahan. Kutas ka ajo uy. Bitaw sa una guys nga kami og gikan og iskulahan na tum mag-agis tawid kay mamayabas mi. Samutan di cancer ang kutas na. Tiaw ba jud. Lipay to mga kuya guys kada na misud ang libog. habang. Guys, snack la kuya guys, banana Q. Tagsa mo kuya be. Diyan ang usa imo pa lang isa.
Pa may pag-abot nila. Kuha na, isa. Tusok. Kasa ma. Na, kaon ka rin mabusog. Yaipad ko. Ha? Yaipad. Nagkaan naman ka ganina. Nagkaan sa nang pangaan na kuan chicken. Unza. Nang panihapon. Thank you, ma'am.